Usa ka lalaking gingong miyembro sa gang ang nakaplagang patay sa Cagayan de Oro River. Ari ang report ni Cyril Chavez. Pasado alauna sa hapon adlong Huwebes, nakurat ang mga residenteng namuyo sa Zone 4 Tambo, Barangay Carmen sa Cagayan de Oro City. Human makaplagan ang usa ka patayng lawas nga nagpalutaw-lutaw sa suba. Daling gikuha sa mga residente mong patayng lawas ug nanawag sa kapulisan. Sayran pa sa investigator on case ug disa kini gikan nagatambag po ang investigator on case nga ug kinsa kadtong banay mag request lang og para pahigayon ang autopsy para ma-determinar kung sa inong dan. Usasab sa mga ginasubay karon sa kapulisan ang identifikasyon sa mga biktima. Apan usa sa ilang nakita nga posibleng miyembro kini sa usa ka notorious gang sa syudad. I-confirma pa o i-establisher pa gyud ang saktong identity o siya ba giingon nga miyembro ani nga dreaded group nga Batang Mindanao 29. Sa kasamtangan, anaa ang patayng lawas sa biktima sa Porinarya samtang nagpadayon ang investigasyon sa kaso. Kauban si Roland Cañas sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.